Hello guys. Adlaw kani nga dispiras guys. Buntag sayo kani. Miadto ko sana na isang in guys kay pagsubay sa amuang nangabang. Mo ni na isang guys. Mo ni bay paabangan daplo na sa karsada nas highway. Akong monitoron guys ang mga nangabang ani. Ang subayon kung unsa kumusta ka sila. Daghan kayong sakyanan guys sa lungsod sa Valencia karon kay kapistahan man. Mo ni dispiras guys, mo ni puwersang pakaon sa lungsod sa Valencia. Daghan na kaayo aning mga mamistahay. Mo ni strong motor guys, duol jud sa nanay isang in. Wa ko katabok guys kay daghang sakyanan. Ako sanggi pa lurang o guay sakyanan guys kay tiaw ba po ning senior citizen minus na tag tinan-awan. Apan pag anha nako di ani sa gate guys, wa man di ako kada og yawi. Oh no, na ako yawi gihatag naman di nako dito sa mga customer. A few moments later. Niuli na lang ko guys. Kay namahaw. Maman to nga niuli ko dadyon kay ang yawi tanan nahon nahatag naman tanan sa customer. Mo nang wala ko kasud hinuon. Na imbis ako gabantay wa na hinung koy yawi nga magamit pagsud. Niuli na lang ko guys kay do naman koy alutuon. Nay gamay nga anang ambit rami guys, wa mi mag-ihaw. Mo na nga gidigamo ko ani ginagmay. Kamera po din mga bata kay si Bert. Tuwa man po dito sa usa na kong anak kay gipamalihog og paihaw og baboy. Mo na nga kamera dinhi guys na mahaw. Kamera ning tulo, wa man si Junior to ni uban man pod. Simple ra nga among luto guys. Adobo ra ko og kanang gapansit. Kay wa man may bisita guys. Diot ko nalimot guys sa pagpasalamat sa atong Ginoo nga niabot pa ta og piyesta, laing pista sa atong kinabuhi. Mukaon ang ta ko pero nalimot di ko pagpanalangin. Mo nang nanalangin ko guys nga giabot pa ko og laing pista sa akong kinabuhi. Ambot ako sa ilami ni akong luto guys. Wa man po'y manaway kay pamilya raman. Mo na mawa ko guys una ay mamista sa amo ang panimalay kay wa gyud ko'y hanaw og ngag luto-luto. Basta na lamang kay moagi og kadyo, luto na na. Dili man po ko mo adyon anang daghan kaayog mga sagol-sagol nga mga nilata. Ang ako simple ra jud kanang naandan ra nga mga nilutuan sa mga idaran. Mao na nga pansit gamay, adobo gamay. Nagsabaw po ko ani guys. Ngayon sabaw kay mubo ra. Hi, idol.
Awan ako mangimbitar ni Idol guys o kanang pamista kay sigon sa kung nahibawan nangambit lamang pod sila guys. Parera po mi nangambit. Basta nalaman ini uli nato natay tapukan. Di na tayo ingon mamista pa sa uban. Napo tayo pahinungod sa tong lamisa aging pista sa Senior Santo Niño. Munang mayang pista Ma'am Flor, Ma'am Amy. Wadyo ko'y time mo anha diha ma'am kay busy kay ko sa nanay isang in. O ingon man ako apa mga lihukan diri sa balay. So di gadyo ko ka lugar og laag-laag karong mga panahon na guys. Munang mo dispensa lang ko ni Ma'am Flor nga di gadyo ko kalaag ros ilaha. Nining tayma guys, dunay tawag nga akong nadawat. Doon ako ko'y bisita dito sa nanay isang in. Ako sa tong atuon guys, kay muabang kuno to. Sa kuno tong pasudlo, nasang gibiyan ako mga anak. Mutawag ganis mabilin guys, anha dayong ko sa nanay isang in. Kay siya man joy tig dawat, dili ko tig dawat guys, kay basta mag-complex ang among mga pizza. Manang si manager jud mo dawat og kinsay angay jud pa abangon mo na nga mag-agad ko ni manager guys. Nini guys gasindan po ko ani og kanang video. Daghan kayo ang ni-inquire o partik pangabang guys. Murag na lukop-lukop na raba po daga mo ang bay paabangan. Kuwang mig mga kwarto guys. Ako lang man tong balibaran kay wala man po makontak na ako si Ma'am Bilin. Wala man tong balibaran guys nga sirado na mi. Papangitaon laman og laing bay paabangan kay puno naman mi. Pagkakaroon guys, daghan rong mga bay paabangan sa Valencia. Daghan na nang gibuhat og mga bay paabangan kay kusog ang pangabang aning among dapit. Musamot pa jud ni guys tungod kay aduna na kami eskwelahan aning among lungsod sa Valencia. Aduna na kami umaabot nga kolehiyo pohon. Modaghan pa gyud ang mga bangay ani guys, mga estudyante. Mauna nga nalipay lamang pug ko kay basin og usa pud mi ana makaabyel. Daghan mig mga estudyante pohon guys kay musugot na mas manager o kanang binuan. So una di mi musugot og binuan guys. Kay labi nagdaghang bitaw bata. Pero og estudyante laman guys, so okay ra kay muli ra magmukaon, magdungag adto na po sa eskwelahan. Lahi ra jud nang nay mga bata guys. Muna ni sugot nila manager basta estudyante laman ang muabang binuan. So nagsugod na po may mga nurse guys nga daghan na po may mga nursing ron nga ga-OJT sa nanay isang in. Padung na po ko ani mo uli guys. Musud na po ta sa among area. Kani kaha guys, paabangan tingali ni atbang ni sa ospital oh. Mga hapos family ni guys. Duda jud ko ani paabangan ni. Ug di ni paabangan hardware tingali ni sidya. Atbang rin ni sa ospital sa Leonalim. Asa kong pag-uli guys. Tanto na hunduko-duko og lakaw guys. Diha jud mismo sa amo ang
lagwirta, nakita jud nako ni guys. Pero na kurat ko ba? Kay labay-labay, rabo ko ano ako manungbaling ning maong tanom. Wala nakurat ko, naluoy kong gahuna-huna. Mo nang gidali-dali gid nako siya og alsa guys. Ang gidali-dali og balihin sa ibabaw kay basig matandog ag iyang bulak. Kay naluoy jud ko guys nga padamha nga ni buwak inta na akong snake plant. So nalipay jud ko guys, basta na jud kay tanang mga mubuwak. Guys, nining panahon na guys, manamilit na po ko ninyo og salamat sa inyong pagtanaw sa way puas nga suporta diri nako. Ako na pasalamat guys sa tanang mga viewers. Daghan kayong salamat sa inyong pagsunod kanako og ako moingon guys. Bye-bye.